Nakabinipisyo sa gidalit nga libreng medical ug dental mission ang mga persons deprived of liberty kun PDL sa Bureau of Jail Management and Penology sa Barangay Banonong, Dapitan City kagahapon Oktubre 26, 2022. Mismong mga taga City Health Office ang mihimo sa Medical ug Dental Outreach Program subay sa pag-obserba sa National Correctional Consciousness Week. Kabahin lamang kini sa simanang aktibidad aron matabangan ang mga PDL nga mahatagan og kasulbaran ang ilang gihambin nga mga problema sa panlawas ug mamintinar ang ilang dental health. Dunay libreng tambal og mga vitamins. Nagpasalamat si Dapitan City Jail Warden Inspector City Binzon Abdullaha sa lokal nga gobyerno sa kanunayng tabang og suporta niini sa mga aktibidad sa City Jail ug gilantaw gyud ang kinatibuk ang kayuhan sa mga inmates. Base sa record, ana sa 74 ka mga PDL ang nakakustodiya sulod sa pasilidad, din anaa edad 19 anyos ang pinakabatang inmate, samtang 73 anyos ang pinakatigulang nga giamuma sa gobyerno aron maandam sila sa kinabuhing gawasnon sa umaabot nga mga panahon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe